Hi mga amiga-amigo, good morning, Merry Christmas ninyo. Ay mga amiga-amigo, ang ako lutoon ron kay magbuhat sa kuog kuan, mango float. Ari. Una akong buhaton, ay magulaman pug ko nya butangan ako mangga, nya spaghetti. Mao akong buhaton mga amiga. O kana siya ay perituhon ako mga amiga. Amigo. Wala siyang perituhon. Ako sang gipa to ang kuan. Gipa to na ko ang ano ba ni tubo. Na. Wait lang, nasa na ni. Mao na siya mga amiga-amigo ang lutoon. Unya. Mga amiga-amigo. Tapos na akong mango floats. Ayan. Ay. Tapos na mga amiga-amigo. Sod ko ni sa freezer. Sunod na po mga amiga-amigo homey cake ko. Sige sa pagunsa ni nako kay ako tong andamon daan ang akong buhaton. So mga amiga-amigo, magbuhat na po ko ron og homey cake. Ayan. Marami ang ingredients. Ayan. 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 Wow, usa. Ayan. Ako sana kuanon mga amiga-amigo. Tanggalan sa mga sagbot ka ng plastic. Tapos na ko mga amiga pagbuhat. Ayan. Puno ang kuan. Bigla. Baka ni tamis mga amiga-amigo. Tapos na kayo ako magbuhat na. Tabunan ko na ni siya mga amiga-amigo.
Kuya. Ayan. Tapos na ako magbuhat ako gulaman. Gulaman mga migo. Gulaman with mangga. Butang una sa Aisan. Tingnan kung ay, di na siya pwede sa Aisan mga miga. So, magkapapi, we. Over the backyard, magkapapi. Sa gulaman na mga migo kana nga gatas. Magulaman sa ko mag siya. Aking gulaman. Hari. Magasan sa nanako mga miga ang kalat. Oy. Bye sa mga migo. Nara siya mga migo. Nagulaman ako. Ayan. Ayan mga amigo.
Ako ni siya. Ay, mga miga-migo. Akong ugangan, gitagaan ko prutas, mga miga-migo. Yan. Cute. Sana kiyat-kiyat. Ug human ako sa akong tawag ani mga miga-migo. Kuan jelly mango. Mango jelly. Mango jelly. Mo na siya mga miga-migo, magbuhat pa ko og adi na ako makaroni, mag-spaghetti. Kapoy na ko, magluto na ko atong magbihon lang siguro ko mga miga-migo kani magkuan ko, perito ko ani. Mana mga miga-migo. Nagkalampati. Yan. Mangga with chichi boriche. Yan. White man nga jelly. Dayon mangga, dayon black nga jelly. Na, so nila ako sa ref. Asa bang mga tabon ani eh? Tabunin ko na mga miga-migo. Mga ano to? Yan na tabunan. Murag init-init pa. So lang. Jelly. Sensyo Birgan. Sensyo. Loading of ref.
Maghugas ako mga amiga. Oh, naluto na gyud ang akong luto na pagod. Ari siya. Naluto na siya. Bihon ra akong giluto mga amigo. Moro nga akong giluto mga amigo. Bihon. Mao na ni siya mga amigo. Akong finished product. Ari. Akong finished product. Mao ni siya. Akong finish. Sige na mga amigo, bye na.